Sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa Lunes sa ikalima nga semana sa Kwaresma. Atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imo kaming gibuhong sa tanang kabulahanan tungod sa imong kaayo nga dili matukib. Tuguti nga makalabang kami gikan sa karaan nga kinabuhi sa sala ngadto sa bag-ong kinabuhi sa grasya aron maandam kami alang sa himaya sa langitnong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa bustahon ni Propeta Daniel. Gisilutan si Susana sa kamatayon. Kunihan misinggit si Susana sa makusog ng tingog sa pag-ingon. O Dios, nga walay katapusan, walay utang na nagtago gikan kanimo. Naibaloy ka sa tanan, una pa kini mahitabo. Aniya ako dinhi nga hapit na patyon. Apan, naibaloy ikaw nga ako walay sala, kining mga tawhanan na maka. Ano kinahanglan mang mamatay ako? Ang iyang pagkampo gidungog sa Ginoo o nagpadala siya sa kabatan ang lalaki nga giganlag Daniel aron mosulti. Sa diha nga si Susana hapit na dadon ngadto sa kamatayon. Misinggit siya sa pag-ingon. Dili ko buot nga mahiapil sa iyang kamatayon. Ang tanan milingi aron pagtan-aw kaniya ang langutan. Unsa ba kanang imong sulti? Mibarog si Daniel tubangan kanila ug ingon. Katawhan sa Israel, o kabuang pa din niyo. Hindi bang silutan sa matayon sa kababay ng Israelita, tungod ini matanga sa pagmatuon. Wala gani kamong sulay sa pagpangita sa kapatuuran. Abliha pag-usap ang kaso. Ang pagmatuod nga gihatag ng ining mga tawhana, mao'y usa ka baka. Busa ang tanang mga tao, midali, pagbalik, ngadto, diin humuha ang husay. O ng mga opisyal ninyo ka Daniel. Ang Diyos naghatag kanimo og kaalam labaw sa imong panuligon. Busa umari ka og tipon kanamo og pasabta kami. Unsa ang imong buot nga ipasabot? Si Daniel ningon kanila. Bulaga ang luha ka maghuhukom ug tuguti ako nga sukit-sukiton ko sila sa tagsa-tagsa. Unya gitawag ni Daniel ang unang maghuhukom ug ingnan. Ikaw dautan nga tigulang, karon kinahanglan tubagon nimo ang mahitungod sa tanang mga sala nga imong nahimo. Ikaw naghatag og mga dili matarong nga mga hukom. Isulutan nimo ang walay sala ug nalingkawas ang sad-an, bisan kon ang Ginoo nag-ingon. Ayaw pagsiluti sa kamatayon ng tao nga walay sala.
Karon kung tinuod pagayon nga hikita nimo kining duha nga nakikilawas. Tugani ako, ubos sa unsang kahuya sila. Ubos sa usa ka gamayng kahoy nga guma, mitubag siya. Si Daniel ingon, maayo ka ng pabaka ka, bayaran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios nagsugo sa pagbugha kanimo aron mapikas ka sa duha. Unya ang unang maghuhukom gipalakaw o gikuha ang ikaduha o gipatubang kang Daniel. Mingon si Daniel kaniya, ikaw mas nahisama sa usa ka taga-Kanaan kay sa taga-Hudiya. Ang katahom nining bayhana nakaguba sa imong panghukom ug ang kaulag nakadunot sa imong panganahuna. Nanad ikaw sa pagtuman sa imong gusto uban sa mga kababayan sa Israel tungod kay nahadlok man sila kadimo. Apan na niya karon sa kababay nga Hudiyo ug dili siya muhatag kadimo sa imong gusto. Karon tug-ani ako, ubos sa unsang kahuya imo silang nakit-an. Itubag siya. Ubos sa usa ka dako nga kahoy nga ruble. Ningon si Daniel, mayo ka ng pakaka pagabayaran mo sa imong kinabuhi. Ang anghel sa Dios nagbuhat dala. Naghulat dala ang iyang espada andam sa pagpikas kanimo ug pagpuo kaninyong duha. Unyang tanang mga tao nanlinggit at nagdaig sa Dios nga nagluwas kanila nga nagsalig kaniya. Misumbalik sila batok sa duha ka maghuhukom tugod kay gimatuod ni Daniel nga sila na makak ubos sa panumpa. Ang balaod ni Moises nagsaysay nga ang tao nga naghatag og bakak nga pagpatuod makadawat sa samang silot nga dawat o punta sa gipasanginan nga tao. Busa ang duha ka maghuhukom ipahamtangan sa kamatayon o ang kinabuhi sa kababay nga walay sala naluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, busa, maglakaw ako sa walog na mangitngit, wala ako'y kahadlukan na dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Bisan Maglakaw ako sa walog na mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw sipsibanan, iya akong gipapahulay. Sa daplin, sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Bisan maglakaw ako sa walog na mangitngit, wala wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Iya ako ang gitunulan sa matarong nga mga agianan. Iya akong gitultulan sa matarong nga mga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw sungkod, ihatagan mo ako og kaisog. Bisan maglakaw ako sa walog na mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Gikiyaran mo ako og labisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulog lana, nagaawas dayon ang akong kimnanan. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Ang kaayo lamang o kaluhoy mo'y magsunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi o magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga moabot. Bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kaya naa ka man sa akong kiliran. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Ginoo maana kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Ya ikaw. Unya ang tanan na mauli apan niadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babae nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus, magtutudlo, kining babayhana hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglang batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may mo ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya ug sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Ug samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus ug miingon kanila. Bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya mitikubo siya pag-usab ug misulat sa yuta. Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, nag-iyahay silang pamahawa, una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, babae, hay naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala sir, mitubag siya. Kung mao ka na, si Jesus miingon kaniya, dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daig Ikaw, Kristo. Kining nindot kaayo nga tubag nato sa Salmo, bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Famous kayo ni siya sa Old Testament, labi na gyud sa panahon ni David, kay siya may gasuhat ni ini o sa mga buotang hari. Nga wa gid sila gikahadlukan nga ilang kaaway. Bisan pag unsa kadaghan o unsa kalig-on, kay nagsalig man sila nga naay Ginoo sa ilang kiliran. Karon mura tagalakaw og ngit-ngit. Kay wa ta kahibaw kinsa atong kaaway, unsa nignaong si COVID-19. Kanus ata niya atakihon, asa ta niya atakihon. Munang nanago na ta sa ato mga balay kaning enhanced community quarantine. Na pila na lang kabuk ang mugawas, muratag ka na bang mga ilaga bitaw nga niabot ang iring. Nagsige nagtago sa lungag, unya muguho lang tagsa na lang kabuo. Kadto na lang kinaabdikan. Mao nay ato rong gibuhat, nahadlok na ta ni COVID-19. Doon na pa kay meaning sa atong kinabuhi karon kining niingon nga bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, bisan maglakaw ko ato taliwala sa COVID-19, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa maka, doon na pa ka ni meaning. Nya kung wa gani ni meaning, wa na. Tunas na tangtanan. Kay kung dili ni nato iproklamar diha sa atong kasing-kasing, nya dili ni nato puy-an sa atong buhat, ang resulta, mawa ang gahom ni Kristo. Dihay usa ka suod nako nga higala nga naa sa Facebook, wa mami makita now. Iya kong giingnan, pader wa man ay kapuslanan ng imong kaisog. Kay patyon magyapon kas COVID-19. Bisan pag magsige pamugmisa diha, gatuo kag masulbad nig misa ning atong kuan. Kay tungod lagi atong gi-post diha sa Facebook ang akong letter nga wa sa bato madayon. Kay gireklamuhan man to sa atong mayon. So wa to nako gidayon og misa ang schedule. Ang tumong lang ta to nako nga ang atong mga kapilya nga dunay regular Sunday Mass, ato pa man ni aging Domingo pa gyud, kaning mamisahan bisan og jutay ra gun tawo manambong, kay nagtuo man ko nga kun duna lang gyud misa aning kapilyaha sama sa virus nga mukatap sad, ang grasya sa Ginoo mukatap po dito. Ana mo na akong una-una
Pero giingnan ko sa akong amigo nga suod, pader ganahan man jud ko nimo mo humili, magsige mo kog paminaw nimo, pero aning panahon na pader di na mapuslano ang imong misa. Gikuyawan kong naminaw siyang gisulti. Tinuod sakto man sa ning gibutang sa ato karong panggobyerno ang DOH, umong ko'y supak ana. Hasta ning gitudlo sa atong Santo Papa o sa atong mga kaobispuhan nga mosunod ta ning enhanced community quarantine. Ang pangutana lang nako, samtang nagpuyo ta sa atong balay, milaong pa bata sa Ginoo nga maoy maghatag nato og kaluwasan, na makapawa pa ba siya sa atong kahadlok niining mangit-ngit karon nga sitwasyon sa atong katilingban tungod aning COVID-19. Sa atong unang pagbasa, si Susana murasag ningit-ngit ang iyang pananaw tungod kay gihukman siya sa kamatayon sa mga bakakon nga mga huwis. Niya atong panahon na duha lang kabuk mo hukom nimo, amo witness, patay na ka, konbikto na ka. Labaw na yun kay ang ni-witness niya ang duha ka bakakon nga huwis maghuhukom. Porti kiniyang pagkapataya. Ngit-ngit. Pero niingon siya, apan Ginoo, nasayod kong nahibaw kas kamatuoran. Nasayod ko nga ang imong gugma o gahom para sa mga inosente o mga dinaog-daog. Yan, tugyan siya. Wala, ngit-ngit na to. Pero kay tuwa man siya timos nga pagtugyan sa Ginoo. Ang resulta, nagpada ang Ginoo o usa ka batan-on nga wa gid sila mag-expect. Mura bag solusyon sa COVID-19 nga wa kita mag-expect. Nga magkatawa lang ko naa sa atong mga Facebook usahay mo tinuod ba na. Wa pa kunoy vaccine ang COVID-19 tibuok kalibutan, pero batud pa nila sayo na kay ng COVID-19 hanggap lag init nga binukal nga nay asin. Patay na nako. Pagkasimple ang solusyon na tinuod ni ang kuan ang atong mga scientist mura pag nabuang o pangitag vaccine para sa COVID-19, pero ihanggap raman kuno binukal nga asin. Ambot nagagawa pa to sila mga matay ato hanggap-hanggap nila to. Napay giingon nga tanawa ang kuan Israel. Israel ba to? Wa gyud namatay sa COVID-19. Nya unsa ilang sikreto? Ang kanara ko nung tubig init, butangan o kanaganing limon. Maoy sigihan nila himuong tea dito. So silang tanan nanginom og tea. Patay ko nung ang COVID-19. Naku, hain man ning gipanghambog sa uban nga kulba kay ni kay wa pag vaccine. Tea raman di ay mo ikuan. Ug ang tibuok kuno China mo kunong nasiro karon kay giti kuno tanan. Naku, abot di ba kasi ni binuang? Pero usahay ang Ginoo mohimo og solusyon kanang wa ta mag-expect. Tanawa ha, ang iyang gihimong solusyon aron masulbad o makita ang kamatuoran, mao ang batan-on nga ginganlag Daniel. Batan-on. Ang batan-on sa unang panahon way kwinta. Dili sila tagaan og kaning gibugaton ang ilang isulti, pero digamit ang Ginoo sa way kwinta. Ganahan kay Ginoo na kanang mogamit siya sa kanang wa ta mag-expect. Ya karon kay wa naman mag-expect ang mga tao sa misa nga mao pay solusyon aning COVID-19. Dili ka mo ni gamitos Ginoo karon aron pagsulbad sa COVID-19. Basin bag nasubraan na kay ta ka eksperto sama ato mga judges, nya nalipat na di ta sa pagkabakakon sa yawa. Na nagtuo siya, nagtuo ta solusyon gyud ni, pero dili di ay. Wa sa kumingong sakto ko, pero kamao pa batang maminaw sa Ginoo. Kamao pa batang mubutang sa atong pagsalig dihas Ginoo. Kay siya man gid ang labaw makagagahom, mas nasayod man siya kay kanato. Kanang kamao patang maminaw. Mao ni ron ang akong lang pangutana, dili ko musaway aning atong enhanced quarantine nga tagaan na lang tag pass aron makagawas, pero ang ako lang kamao pa batang maminaw sa Ginoo o nagsigi na lang tag paminaw sa atong kahadlok. Sa atong ebanghelyo, si Kristo mihatag og dili sa gyud expected nga hukom. Wa niya supaka ang balaod, pero doon nagyapon siya gisulti nga unexpected gihapon kayo. Usa ka babae na hukma ng patyon. Tinuod gito siyang nakasala og adultery kay caught on the act man. Nya batuuno na siya.
Dili na to bakakon ang mga tao kay sila namang yung tanan, daghan man sila. Wa na to sila mamakak. Tinuod na gitong nakasa tong bayhana o angayan na yung batuon. Pero tanawa si Jesus ha, ang iyang solusyon, pagka-unexpected. Siya usama ni Ginoo, sugdan na nila mong hapak, may man kang hukom. Simple na kay Kristo, niingon na siya, kinsa to ninyo ang wagi sala, mao'y muunag hapak og bato, aning tawhana. Ana. Wa man sa mong ayong hapak ka, wa sa mong hapak ka. Ya kinsa to ang way sala, mao'y unang muhapak. Ya man, tikubo ra siya. Nya kay naminaw man sila, naminaw man miduto sa ilang kasing-kasing nga ang punto dahil ni Jesus aron masulbad ang kining dakong sala sa babae, dili ang pagbato niya, kung dili ang pagwagtang sa sala diha mismo sa atong kasing-kasing, matag-usa nato. So ang kasulbaran sa maong kahintang sa sala or kalapasan, dili di ay ang pagkondem, kung dili ang paghinulsol sa atong mga sala. Karong panahon na daghan tang nabutaan sa kahadlok tungod kay daghan kay tag mga sala. Nya di na ta kamao kayo mo hinulsol og sala. Di na ta kamao mo langkat og sala gikan sa atong kasing-kasing. Nya kaning sala mo bunga man gini siya kahadlok. Ang tanang tao nga nakasala mahadlok. Tan-awar gud si Adan og si Eva, sa wap sila makasa dito sa paraiso, inigabot sa Ginoo musugat sila. Pero sa dihang nakasa na sila, pag-abot sa Ginoo, mitago sila. So ang kahadlok, bunga na sa sala. Niya ang sala sad, bunga sa kahadlok. Magsige na nag-multiply, mura na nag-COVID-19. Magsige siya multiply. Tungod sa sala, nahadlok na ta. Tungod sa kahadlok, mudaghan sad ang sala. Tanawa ng anak nga mahadlok mutugan nga nangawat siya sa pitaka sa iyang mama o sa iyang papa. Nya mumakak siya maayo, magsige na siya pangawat hantod maadik og pangawat. Tanawa ng mga manuyupay nga mahadlok masakpan, di gyud mutugan nga misuyo. Unsay resulta? Magsige na lang gid sila suyo. Pero tanawa ng anak kaningon, ma pa nangawat ra ba ko diha og 20 kay natintal ko. Tingali may gustang paros, makusian, mayaw-yawan. Ya tungod ani, moingon na ang anak, ang mama, ikaw ron na anak ka padoon sa kadas pitaka, basig mangawat ka ha. Ingon na siya, bitaw ma, taguay lang na daan pitaka mo, kaya basig ako ng kawaton. So makaistorya na sila sa maong sala. Kanya, kung ang kining sala, ato na ganing istoryahan, kung sa resulta, mamatay. At tanawa na, kanang anak, babae, o naiuyab nga laki, niadto sila sa kwarto sa babae, nga siya usa, magsigi sila tanaw dito, glaway nilang mga messages, aning cellphone. Magsige silang tanaw silang mga lawas, mag-video-video sila dito aron mosamot ang ilang kalaway. Unsa may resulta? Kanang maong kalaway nga naa pa sunahona nga napa cellphone, magkita na silang duha, maghimo na sila ana. Maghimo sila. Pero itug-an na sa babae nga to siyang mama papa, ma, pa nako bang uya ba? Gusto man siya makig-video nako ingon ani. Ito, uy, kalaway ko ani day. Mao ni imong uyab. Siya, mao na iyang gusto ma. Pero mas na kung gusto ka, anak. Mag-istorya na sila, mag-istorya. Kung maminaw lang gid ang anak, mayroon gid ang ginikanan, day, undangin eh. Wa ni ayo ning uyaban eh. Niya, maminaw siya. Kung sa may resulta, inikita niya siyang uyab. Paundangon man kung mama niya itong relasyon, kay imo mo kong gihagan nun. Nisulti ni ka. Siya, sulti ko eh. Ikaw gusto ka maging-istorya sa kong mama at papa. Ato ning istoryahan ning atong video diha sa kaning kitarang duha. Nalawa, istoryahan na. Dinagin na sila maghimo na. Mamatay ang asala kung i-expose na to ngadtos kadaghanan. Muna si Kristo ningon siya, i-expose ang sala. Patay din na. Ang COVID-19, dili ni mamatay, pinaagig kahadlok na to. I-expose na to ang tinuod na COVID-19, ang virus sa sala na ato karonggi, taguan sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Kana lang atong sala sa pagka kana bang bintahuso ba mo nang doon natay panic buying, kana atong sala sa pagsigi og sugal
sala sa abortion, sala sa homosexuality, sala nining uban pang dagkong sala sama sa drugas, smuggling, pangwarta, kadao sa kwarta. Kani mga sala ni makitang tanan na apil ani pare or dili pare, madre or unsa diya mag-iyahay tag expose ani ngadto sa Ginoo aron dili na ta kamaong mutado kung naay kaaway, labi na gyud kaaway nga wa ta kakita kaning COVID-19. Nga naman moingon ra ta, Ginoo, di ko kakita sa COVID-19 pero ikaw mas nakakita ka. Suma sa gisulti ni Susana, wa ko'y gahom pagpatay ni ini pero ikaw doon na kay gahom sa pagpahunong ni ining maong pandemic. Nya kung mao na ni ato isultis Ginooban sa pagsalig nga wa nay sala, limpyo ang kasing-kasing, makaingon dayon ta nga mamatay man ko Ginoo ni ining COVID-19, dili na nako importante. Ang importante karon nga mamatay ko og mabuhi nga wa ko'y sala, nakuyog ko nimo. Nga ikaw na ang akong magbalantay ug wala na ako'y kalisangan bisag maglakaw pa ko sa dalan nga mangitngit. O kini mao'y gikinahanglan karon nato mga igsoon, hinaut unta nga magtinabangay ta aron mabuntog nato kining kahadlok nga mihamok nato karon ug ilisa nato tim-os nga paghigugmag pagsalig sa Ginoo nga mao'y makasulbad sa tanang problema dinhis kalibutan. Pag-ampo sa katawhan, ang Dios maayo ug maluluy-on, tugog siya sa gugma ug gahom sa pag-alima kanato. Uban sa pagsalig moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa Santo Papa, Papa Francisco, nga kadunay iyang ampingan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagupot sa katungdanang publiko, nga ang hustisya ug angayan, mo'y ilang ipatigbabaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang nitong nasilo, suko, tungod sa sayop na paghukom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton, nga masinati na nila ang gugma sa Dios, diha sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, na mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, na mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga ilan na mga batunan ang tunay pulayanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluya. Dungga kami. Makagahom nga Dios, himo ang makanunayon kami sa among pag-alagad o pagtuo diha kanimo. Dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmang pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagkay pag-himaya sa ngalan, alang sab sa atong kapuslanan sa tibuok ng santos sa simbahan. O Dios, itugot nga kami nga nagasaulog sa santos nga misa, makahalad unta kanimo sa among mga nalimpyo nga kasing-kasing tungod sa among lawasnong pagbinitensya.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manahaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagis pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog o ganti pinaagi ni Kristong among Ginoo. Pinaagi kaniya nagaday sa kami sa imong kahalangdon ug ang tanang mga anghel sa kalagitan nagasaulog sa hiniusa nga kalipay uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristong among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nabalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na gyudtong na biktima karon sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi o katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng Amahan, pinaagi sa mga pulong ang gitudlo ni Kristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdayto ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay,
hinunual wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kayo man naging harian ng laong mamimaya hangtod sa kahanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manahaw sa kanimo. Ipakita ta karon ang atong panagkiligso. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, ila ko angay magalawat Kanimo para ipamulog lamang kung maayo. Mag-ampo kita. O Ginoo, nalig-on kami sa panalangin sa imong mga sakramento, nangamuyo kami aron pinaagi niini, mahinluan unta kami sa mga bisyo o makaabot pagdali nganha kanimo diha sa pagsunod namo kang Kristo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahal, isangpit kami kanimo niining panahon sa among panghinahanglan.
nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga nahuna sa mga batid sa Pangasinan nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinulugan sa buhangon. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug sa sudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa mga sakit nga mahibalik punta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak na nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kayuso sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Yan po kami. San Rafael Arcangel, Yan po kami. San Roque, Yan po kami. San Lorenzo Ruiz, Yan po kami. San Pedro Calungsod, Yan po kami. San Vicente Ferrer. Yan po kami. Manindot. Usa sa mga nindot nga gasa gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Dios nung panalipod. Apan mahitabo ra ni kanunay kung ang atong pagsalig na agid nakasentro sa presensya sa Ginoo nga muuban nato dili sa laing mga butang. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manahusab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, dalo nato ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.